Dong Jimmy. Oy, dungsoy. Asa man si Dong Inting? Bawa sa paron nga ganina ra kong gahuwat dire wa pa man maabot. Kaya ato to papaliton og isda sa merkado kay magpisngi ta. Oo. Ilaw ta. Oo. Timing po diri Dong Jim mo, daghang pili diri. Aw nabitay dagharo. Manguha ta daan diri. Oo. Pili sa mga hinog. Uy, wa man sa hinog diri. Magino pero kaang naman ni kayo. Ah, ginoon. Pero anindot sa kinilaw dong. Dunay ato nakit andong ba kanang Thailand ba? Labo man, di ba? Oo. May nay pares. Pares kinilaw ba no? Oo. Kiriyo, daghan diri oh. Naman. Kana, No. oy, dili mo na Thailand. Ha? Dili na Thailand, badyang na, buwak ka tong baba na. Abo ka tong baba na. Itong baba na. Ay, salamat. Ay, nadunggo na yung taong ko. Hinay kong paginod dito sa dapling kay darbo ko yung dabong. Nauman eh. Hinay ko nga dito kay ganito no ba tayo ng sa kong amigo ng dabong. Bakit kita lain tao na ko dali? Maliit ko kay kana bang balayan mo ni tag-iyas kawayanan nga akong ikuha ang dabong. Mahinhinay ko paginod dito. Upo-upo lang ko bisig ang kita ng tao. Oy, Dungting! Oy, boss! Sama ako ikuha ang trana or boss? Nagdaro ba ko ng dabong boss? What problema na? Order man ni mo ni. Oh, Amerika ni Beranan boss. Ay, sila ko ni kabukod dabong ko ni. diin man ka magdabong, kakuwag dabong nga, wam kay kawayanan. Ako ra bang hibaw nga kanang balayad hana. Muy tag-is kawayanan pero ay pagsaba kay. Bisig hibaw anta nga dito ko nang huwag dabong silang kawayanan. Oo nga, Ano pagsaba kay na ikarabay mangumpra niya. Tawa ni kumprador di malapi ka. ayaw pirmi nga Dungting. Ang usama akong pirmihon. Kana bang sige ni mo panguha ng dabong? O kay maabot niyang panahon. Oo, maabot niyang panahon. Sa usama Basig panahon. mo anha ang tanod sa inyo, ha? Ngano man naman tanon? Magdaog sumon. Nganong sumuna ang taong ko? Panguha ng dabong, di pa makikawayanan. Igor sa gusugo nimo pero og ganahan ka ng dabong. Di lang sa kumukod imuhan ang dabong eh. Di na ko kay ala kayo di na ko mo sa tanon. Atara ari na ko imo na.